wadi kaya asap kita. Always say a prayer mga kaisunod. Unahon na to ang pagampo. Itong pagpanlangin ito sa tulabang magagawang. Lord, thank you kayo sa mga yata ka ng grasya. Ilabi niyo sa kalinaw sa tibok kalibutan. Salamat kanimo Lord. Again, sa mga grasya niya magyatag. Okay, ako sa ni shout out rin napita. Congratulations to newly elected barangay officials diya sa akong lugar kanya ito, Bakayan, Cebu City, nga ito ni Barangay Captain Winston Pepito, sa mga konsyales, si Jeneline Lison, Jojo Saornido, Lovely Kulot, and then Attorney Nini Bilayo, and Sally Lisiones. Again, congratulations kanyo newly elected barangay officials sa Barangay Bakayan, Cebu City. Okay, thank you kayo. Salamat kay Lord. Thank you kayo. Bueno, ang so tapos ko na itong hatagan o pagtagan o pinadakin is usak ka babae nga napatago lang sa nga grasya. Kini gibotan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sinder si Gracia. Kini akong problema, bahin ni sa among silingan nga gawas nga gahi kayog o, pagda pagid kay naong. Ug kun nganong nakasulti kun niyag ingon ini, mao man gud ni ang mga panghitabo. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Nanasarin tabag ka kay suyaon kay ni siya. Mapaliwanag Magtatakanta mo'y gani ko din yun, nakanta sa gida siya. Parihara ba mi kanta? At kahit Animal ano gani tawhana pa ay. ang Ako ganing padulog. Ako ganing padulog andi. Dawiyawan ko dig pinasya ti palabras tawhana. Liksi ay. Sino ka ka man? Hoy! Sino ka? Sino ka man? Sino man di, right? Sino ka man? Hilom! Hi, Day. Hay day! Hayang karon diaron. Nga naman kita. Oh, nga naman ko grasya. Kung dili ko magkanta-kanta rin sa among tugkaran, di sa ka magkanta-kanta diha. Unsa man pasingit gyud kanako. Uy, wow, uy, ano ko taon? Anya nga na magkanta-kanta mo sa kada, pareha pagit kanta mo, sumpay pagit ka bagaan mo naong uy. Ano na, ha? Wa mo ko mahilabutin mo taon, Grace. Grace, hilom niya ay, mo ingon kapag yun, kaklaro anak, mura sa kagnindot og tingog na. Ay, ikaw, nindot sa dektong tingog, di mo rin sumpay ang galit na di mo. Unsa? Sa taon kay, kasaya si mong nagway, oy. Tay sayang, Lagi eh. Wapa na ka, pero ngilaron kang batasan. ha, bati niya, ngilad niya, pabati ning batasan nako kung makakita kong tao nga murag buang, sige sunod-sunod ako. Okay na sunod-sunod, ikaw ni Maday. Ha, bantay ka lang ginako ha, bantay ka lang ginako. Ngano ka grasya? Isa kaawen mo des gawas nga kuan makadako ka man kay tingog. Gisapot ko nay, Isa lagi mong kontra. kanang tapad latong silingan nay, hilas kay murag si kinsa. Ngano man, iunsa day ka? Nagkanta-kanta ko des gawas good. Magdagot ko kay magkanta-kanta sa siya, pareha pa jud kanta. Siya kanta sa gid siya. Oh, ba si gusto sa makijuwit nimo? Uy! Wa baliwa. Ngano man? Ginindutan siya siyang tingog, ha? Excuse me, bisag kami pang duha magsangka, di siya kadaog nako. Anak. Kanang mga tao nga ingon ana, ayaw na lang nagtagda. Kay mga KSP man na. Ano kay Spinay? Kasaulugan sa pulong? Ay, di ay, KSP, kulang sa pansin. Ha? Aw, kung mauna, sorry na lang siya. Kay dili gyud siya mapansin sa akong beauty, no? Bida ka nahan, ginibihana eh. Bida. Karon! Ay, Usap mo ka diha. Kung sabay gihupan mo diha. Watay. Uy, ikaw ha. Kung sa'yo ba nakitaan naman ka diha nga murag may gihupan niya. Sige, agkik-ik. Naong saka? Da, kana silingan na to. Lami, sungugon bihana. Kinsa man? Kana ko anak sa tapat sa tumbay ko. Anak ni Lagring? Oo, lagring. Ano na ibo ka ng iyang anak? Ibog ng taon, bida. Ako, may ibog ko ng bihana. Yaks! Bayaks-yaks pa ka diha. Huwag na ibo ka hala pang ritaw. Dili kayo mo ng hupan-hupan ha. Usaman eh ma. Panguyab ba ng bayhana? Usaman. Dili iningol ka na maghupo-hupo ka. Tatay, oy, bida sa nimo. Wala gitaon kung may ibog ka na tayo. Sos, ma-receive sa nang nga taon. Digidutol kay dagoy. Bate, pag kay batasan tay. Oy, ayaw na lang. Oh, come on. Ayaw na lang tanin mo, Kaloy. Bisag dili pa ka musulti, pero nay, halatang halata ka na. Kung naibog ka ng babayhana, panguyab binayon, ayaw tugaya. Kay basig maunhan pa noong kasuban, mura ka nung batang way buot nga, pang gangoy-ngoy sa suot. Kay may berahon ka man unta, may gusto ka matang birahan, wa ka man maliwat na ako. Tay, bida sa di mo tatay. Oy, muyab ko taon si Bako ka dito. Labang pito kalawod. Kana na lang siya.
Ay, Ay, abi na ko feed out ka napa de ka dia, abi na lakaw na katay. Kay na ko to stay feeding out. kadungog nga nag-feeding in mapupong step. Ah, wala oy, wag ko kadungog. Ang bungi ka, wag ka kadungog. Kakidol sa di mo tayo, bugi ko taon. Be, ang tao na ko, be. Ah, mao din ay mo gibalik. Okay, init kayo. Magpalit kong bugas paros paniot. Day, tagay na kong bugas, day, be. 5 ka kilo. Unaha ko, day, be. Kay na po ka kilo ako. Unahan ko, day, kay nakaunaman ko na. Mas tagading akong paliton, day, na po ni kilo. Nga ano mangilog man ka nga may nakaunaman mo, ha? Dili ka kahuwat. Nganong magbuot mo sa kayo mo ng tindahan? Unaha rin ako, day, na po ka kilo. Unahan ko, day, ha? Ako ba yung nakauna? 5 ka kilo ako. Unaha ko, day, day. Ako nakauna. Pangino mo! Ano mag-inuman mo? Ang awam bulig ang bugas rin. Bungot sa ito, eh. Kidot. Wa may tugas ron. Tahop lang ni. Ano man gusto mong tahop? Pagsulti, gusto ba mong tahop? Bay. Taon siya ka? Ha, kaya wala. Gisapot ko. Sapot pa ka? May kontra ka? Kinsa ka sulti. Kanang tapat sa atong bahay pa. Kapag ang gid daw ang tawhanan ay. Unsa man siya? Di siya gentleman? Ay, oy. Da, abot eh. Ambot, no lang. Makalagot sa kaay Pero grasya. nay, kalma lang nay. Ay pada sige bati nimo. Animig ra ba kakalma lang. Si anemic, high blood tingali na. Ay pa magpalahit ta. Budog na kay nang dialoga. Nga mo ingon kalma lang kay high blood ra ba ka. Magpalahit ta nay. Kalma lang kay anemic ra ba ka. Bumot sa ito'y. Abi na kog kamirang mga anak ang nagkabingkil, hasta sa di ay ang akong inahan ug ang iyang amahan, wa pa di magkasinabot. Unya. Ang animal ay abi kay naamang ko diris among natara nag-istambay. Nag-istambay po siya sa ilang tugkanan. Pagkaagnaw anang tawhana, uy. Murag ako kikisungog aning kanahanda. Sige lang. Sige lang. Makakita na kog timing. Birahan ta kita. Iti tinanawan ako eh. Milagro rin ang kanta-kanta na. Murag suko kay tinanawan ako di bayana na. Lagoton na ako eh. Kanta-kanta ko. Ang dalagang walay kalipay, nga miturok ng kalibutan, kahimtang ay binigay. Nagkanta-kanta pa. Abi kanya masuya ko. Pre, hilas. Siya rabi gininuntan siyang kanta. Pero dili na akong pausag kanta. Abi pa lang nasuya ko. Ay, husto. Husto. Muna akong buhaton. Kuhaon ako sa brownie. Husto. Katong kanta nga akong nadagaan nga pag-apil na kong contest. Ato may apil ko. Wiwi, jamburi. Mao ni. Husto. Mao ni akong katahon. Larga. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me love and consolation. You give me hope to carry on. Ay, sa sabaa sa mga inahar. Ay, sabak yung mga iro. Sabak yung iro! Ya. Hilom ka lagi. Sud lagi kas inyo. Brownie, brownie. Shh, quiet, quiet, brownie. Shh, shh. Ako ang nagwagi! Nagwagi ako! Shh, brownie! I said quiet. Shh, quiet, quiet. Ay, hala. Nagpuyo ang malignas brownie. Kinsa tayo ng iro? Hala. Ang animal. Naasa dahil sila iro? Animal tawhana. Reset. Pe! Dasod ka lagi. Hilom lagi mong brownie. Blake, hilom na diya. Hilom na. Mo dialog bago hilom sa diya. Oy, sabaan yung Blake. Good boy. Ikaw rin ka mao. Habaw sa liye. Tuot kali siya nga sila rado de iro orbida no. Hilasod kinubihanda na. Murbagaga pa. Pe!
Oh, Gracia, unsa na sa'y problema? Nay, unsa ka kon mamalhin ta? Unsa? Mamalhin ka taglaing kapuy-an nay bi, kay murag bisiton kita dalin napita uy. Nga naman, tungod ang atong silingan? Oo, kay murag magubag gid akong adlaw kung makakita ko ng atong silingan. Uy, parehas ta na. Pero, di ta mamahawa din eh, uy. Nga nung taon, mamahawa ta tungod lang anak nila. Oh, come on. Oh, nay. Dili kitang angay mo pahawa sila. Tay, kung kita yung malhin, sama ra nga nahadlok ta ng mga tawhana, o mga bayhana, porbida, kita yung mamahawa, oh, come on. Ato ko ni bay. Ha, porbida na yabang sila. Sa mukan mangkukunak. Labi na ka ng iyang inahal nga maldita kayo. Napay na nga nga murag nag-ugom ug bahaw. Di lang kita. Tay sa akong nag-ingon mo. Di ta mahadlok ka na nila, porbida, mamahawa ta. Mura tagpildi, ato ni balay. Unsa. Pero maulag ang ako ba nga. Mura manggugwa tay kalinaw din hingdapita. Ay, so, sabi ni mo tay, kanang sa tanan na itong mga silingan din, kanang yun sila may murag. Ngilarong batasan, busa. Wag kayo nga gablak tay. Ugod sa ilang buhaton, sukla na to. Ay, nak. O sige nak, ikanay bahala di sa baya. Ato na ko. Ah, sige nay, amping nay ha. Salamat nak. Ay, kaluoy taon sa akong inahan nga malulutan. Isang idara na, pero ikayod lang gihapon. Pero sige lang, nay. Kung madawat lang ko sa akong gi-applyan, papahuwayon tagit kasi mong trabaho, nay. Ice buko! Ice buko, ma'am! Unsa na siya, ice cream? Ice buko, ma'am, nga gibutangan sa stick. Ama ba, tagpila sat na? Ay, tag-15 na, ma'am. Tagay tayo tulong tulong. Ay, nanasad. Dong, tagay tag 5. 5 ka buok ha, 5. Napo, kumogrong, napo. Kadat sir. Dong, ako ba'y nakauna ha? Oo, ma'am, sure. Daw. Ako yung kanang naghatag yung bayad, be. Nara ko bayad, Pag ginawa tayo di mo, ha? Ano siya may munahon nga, ako may nakaunang bayad, be. Dong, ako yung nagtawag ni mo ha. Ako may unaha. Ay, nag-unaha ng bastos dako. Ay, matasod noon, porbida. Ay, ko lagiging nagbastos, ha? O, kaya nga no, di ka bastos? Gusto ka magkita sa kagabastos? Sige, suwaye! Suwayin, ayun, para makita ang katag na to. Suwaye! Ay, sus, di pala ka babae. Ay, sus, karaana ng style. Ay, bayot kit ka. Ay, ang mabayad, ha? Katilaw dyan ka na ko. Kaingon dyan kang laki ko. Nga tunay nga laki. Ha, bot. Kung di pa ka bayot, di ka musukol ng babae, oy. O nga naman, ha? Anas balaod? Pwede mo sukol babae, di pwede? Unya, lagi sa gusto ni mo, sulti ha. Bida, daw. Bida, unahala na siya, dong. Ay, kaya basig, bida, bati naman tamot ang ngaw nga na, ha? Ilas ni mo, gwapo ka. Oh, bida, unahadong. Anong taon ka, oy? Nga mura mo taon kang kilakon man ka, ha? Huwag kay labot sa mong away, naunsam ka, dong. Dalawa na ninyong palit ba mo? Nahilis na niyo akong ice buko. Sa among away ni Kaloy, pulos na lang yun mi pasuyaay. Kay unsaon, mura man na siya bayot tawhana gud. Di man sad paalkansi. Mao nga usa ka higayon ana. O unsa man, wala magsamok nimo ng ato silingan nga mga way buot. Awa man hinuon. Musukol man sa jukunay. Aw ana gyud. Aw asa mas brownie, nakakaon na to. Man na, ako na to gilawgan. Pero, wa pa to kasuroy sa gawas. Sige, ako na lang musuroy ato niya. Ikaw man kay magluto niya. O, ako ray mo luto, nay. Sige. Tay, ako sa soroy si Blackies gawas tay, ha? Ako rin dadon dito, ha? Para pangihi sa tao dito. Oh, basig na isiti paon, ha? Dili. Panas black. Ay, naamon ko. Di lagi nimdak pa taon. Naamon ko. Sige, alis ako. Dali. Ay, sige. Panghihili, Berke. Ay, nanay Gracia, eh. Nigawasan sa dasi ng giro. Blake. Bihip, ha? Blake. Bidasin mo, Blake. Ginoo ko. Blake. Ay, Blake. Blake. Ginoo ko. Ma'am. Ayaw mo nga, ma'am. Paakan ka, ma'am. Ayaw mo. Ma'am, ayaw mo. Paakan ka, ma'am. Ayaw mo. Nay.
Tungod sa kibuhat sa kong inahan nga iyang giuwang ang duha ka iro nga nag-away, sino hinuoy gipaakan? Daghan intaw kay pinaakan ng akong nanay. Karon na problema ko kay wa taon mi kwarta nga ikapa-injection sa akong nanay. Pwede mi makakiha ani sa among silingan? Pero si nanay man sad gud ang niuwang gud sa duha ka iro. Nya wa mahibaw ikag kinsang iro ang nakapaak, ang amo ba o ang ilaha? Unsa among buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Grasya. Merry Christmas! Tapita ang adlaw sa Pasko, Ate Pres. Oh. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karang adlaw, Goliath. Ang atong sindir, Ate Pres, kani Gracia. Mhm. Oo, na. Gracia. Oh, Gracia. Gracia. Oo. Gracia ka rin kung ano ko nila, Ate Pres, kung suya ay ba? Suya ay silang pamilya ba? O kung sa'y buhaton, sa'y buhaton, sa'y kuwanon, sa'y kuwanon. Atong katapusan, ang katong yang mama, gadadag iro, o dyan si Kaloy po, gadapag iro. Kaya, sus, nahitabo Ate Pres, gabugno mang iro. Ang duha ka iro. O, pagbugno si iro, giuwang man siyang mama. Agyang mama mo yung napakan. Oo. Ang problema ra ba, o saon niya nga, saon nila pagkuan, kinsa ilang pa-bayron sa injection, mahal man kayo, kay wa man sila kay bawo kung kinsang iro na paak. Mao na kay gabugno man, giuwang man siyang mama. Nyam na problema. Mao na yung problema nila, o saon Ay, ana ora koy. Tungaon ay, nila. problema siya. Tungaon na lang nila. Kung O, kisa tungkol sa giuwang niya iro, napakan, dagaling taon kayo pinakakan akong nanay, karon problema, karong taon ni kwarta. tungaon nila na pilay presyo sa tambal, tungaon nila kay wa man sila kay baw. Kisang iro jud nga nakapaak, di ba? Ang sadog dili to pa injeksyonan. Ma-injeksyonan gito kay paak man. Ang mo injection, ang obligasyon ng Ate Pres mo injection ka ng tag-iya sa iro. Oh, pero kato wa man kay baw kisa nakapaak. Di ang angay nilang buhat tungaan nila. Kana bitong Wa man sila iro, kay bawo. kana bitong iro magbugno di kita mo duol kay mapahitan tag apel no. Manag ko ana pero wa ko pa ka. Ah, ah. Kanang ang ko alam bitaw ang ilalang ba bitaw na kuan dali ba kita mabuno kanang paan ako kay nagbugno man na duha. Unya dai ba Ngano? ko ngano jud Kita ka man yung iro puro imong iro. puro akong iro. Oh. Gagmay niya. Ay, mag-ilugay magkisay una magwa sa gate. Ay, awa sila mag-away. Nag-away kay mo na mag-ilugay man. Unya Di, to? anak ako pero wa makwan kanang nabunog lang ba sa simod wa madot ilang ipon. Pero ang anak kung mapaakan ka di ko mapaakan ka ni ang tao kinahanglan gyud na injeksyonan bam. Unya karon kay problema nila wa sila kay bawat isang iro ang nakapaak. Ang para nako ang maayong buhaton tungaan ninyo. Pilay gasto sa injection, di ba? Tungaan. O may kay bawat sila nakapaak nga iro. Wa kay ba time sa. Tungaan na lang nila. Tungaan nila no. Oo. Apan ang unod ani ila istorya no kay murag dunay mga kasinasinahon ba Oh, murag yung dunay. kanang sigaon. Dili wa gyud sila ay sa ato ni pambitan dayon. Sige. Kung ari ka diri sa New Testament, Romans 12 verse 14. Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tunglohon. Sa Romans kini sa New Testament. Laing ambita to sa New Testament gihapon Matthew 5 verse 44. Gingon dire, apan karon sultihan ko kamo higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Papriyarag unod ang Matthew ug ang Roma at Romans no. Sa New Testament, kung ari ka diri sa Old Testament, kini parte malagi ni katong nangasama di paakaan sa iro. Kung ari ka diri sa Old Testament, ari ka diri sa Salmo 91. Okay. Ang kaning Salmo 91 Goliath, mao man ni siya gitawag og the most powerful prayer. Oo, nga naman. Kaning Salmo 91 gitawag kini siya duha man ni kabuk kaning the most powerful prayer Salmo 91 ug Salmo 23 kung masayop ato basahon na kay kini naghisgot man niyo katong mga paak sa iro Goliath Oo. pinakan sa iro nya matud pang Ate Pres kanang naang pag-amot kamo og kinsay
Kaya wa man maklaro kisang iro nakapaak. So magtunga sila sa Bayranan. bayranan. Ang problema ana og dili magtunga ana paakan, ayan pasanginlan katong iyang katbang mo mabayad tanan apan matod gini mo wa man maklaro kisang iro nakapaak. Wa Dili, lagi kisod man. og maglalis sila, ilan ang ato sa kuan, barangay hall. Dili. Barangay o. Barangay hall. O barangay hall. Ay ilang sa buton. Ano na lang. Mahusay sila ba? Ngato. Okay, pagpaamit ako sa New Testament, Matthew 5, verse 44, o Roma 12, verse 14, arita sa Old Testament, Salmo, nag-ingon kini one of the most powerful prayer para sa atong kaayuhan. Salmo 91, versikulo 8, ngadto sa 9, gingon dire. Makita mo unya, unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalang panal ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. So, kung kinsay nagbuhat ilang dautan, makita ko no nato og kinsay silutan, matod pa dire, apan ug moingon kag mutawag kaniya kay may imong tigpanalipod, so dili gyud ka talikdan. Apan ug ari kay diri sa ingno tatawhanon kinaiya nila, katong gingon ti Priscilla Goliath nga magtunga sila sa bayranan. Ug moingon ang napaakan nga di ko makigtunga, kay ako'y gipaak, ug kaila baka sa ero nga nagpaak. Kay kanang magbugno ang ero, Di nakakaibaw? pang-ut mo na sa kunsa. Oo, di nakakaibaw. Kaya man ganing bisag imo ang ero at pres kung magkaon, giinglan yun sa among mama basta magkaon ang ero ayaw jug ula. Kay paakon kag gyud. Una iro ana. Okay, Iro, magkuman sa kwaon nimo ang iyahang pagkaon. Pero nay akong iro. Magdagat akong siling kay balilig ko. Maglagot pa ako ng siling. Ano dali sa mga siling ko na ko yung Pero pagkaon. kana ako ang kroll at Pres, bagsaw na sa kong iring. Bagsaw sila kaon. Roy? Unahin ko na lang magduha ang iring ug ang iro. Dugang iro. Oo. Dili butan yung scroll at Pres, batumba na ni Na- Mimi ko. Di gyud mo tanaw na nimo. Nairo oy nga makidua og iring. Oh, naabi daw. Na kanang Oo, naa. nairo. Naana da sa gyud na sila nga bata pa magsaw na. No, basta gagmay pa, kuan pa sila, muna, daan na silang sila. nagkakuyot. Mura sila isuon. Oo, ana na. Usay gali iya nang tilatilaan ng itlog sa iring. Basta Goliath, Oo. ako naman gibasa diri nga ang Salmo, so parte man kanay sa pagpaayo sa atong mga sakit at mga balatian. Ug katong giingon dito sa Matthew ug sa suwat sa Pablo nga to sa Roma nga iampo kuno ang nagpasipala kanato imbes tunglohon. Ang panalnginan ang nag-ampo kanato kani apan ug ari na kas paniakan sa ero nga ang ingon si Ate Priscilla nga mag-amot kamo, magtunga kamo kay kinsang iro yung nakapaak. Apan og dili man gyud kamo mahusay adto kamo pag-abot sa barangay aron usay final dito. Mahitungod na ninyo panaglalis, no? Tama gyud. Naglagot ko ato. Gili. Naglagot ko tong ako. Iro? Usa mo to ako nahimo, Gili? Paak mo to akong nahimo? Nga naman. Ha? Dili kay sampalong man ko sa laki. Nga naman, Eh, sa din mo. Sa di anak ko na lang siya. Ay itugad sa mong ipo. Sa Naglagot. to, pakikit. Paak ko na ko. Usa mo, paak tong ako. Ingkeb. Ingkeb, dali. Abi Ano mo, ba ang lalaki sa aray? Ay itugad mong ipo. lahi man yung ginon. Yan sawan. Wa, ano ba gambam? Magundang tao eh. Salamat ako na dito naman, no? Pero ko ang paso.